Mga adlaw sa tanan, mao na nga ato ang pagtiwas sa atong pagtuon sa New Testament sa libro sa Mateo na nata karon diri sa bersikulo sa atong board sa Mateo 6:31 padung sa 33. Ug akong basahon ang nakasulat diri sa Biblia, verse 31, therefore take no thought saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. So naay mga butang dinhi nga gisgutan ang Biblia diri nga verse nga atong gibasa, mga butang nga kasagaran gipangita sa tao. Unsa man ni siya? Una diri unang gipangita sa tao, importante pagkaon. Ikaduha, kaning gitawag nga drinks, or ato na ning i-appeal diri sa pagkaon. So ang sunod diri cloth o bisti. Common kayo nga gipangita sa tao, pagkaon, bisti. Gali kung atong pangidugang diri ang kaning kapuy-an. So mo ni mga basic needs sa tao. Ning giingon diri sa Biblia nga ayaw kuno pagkabalaka ani nga mga idugang lang nato ang ikatulog. Wala ni sa Bible pero ako na lang idugang mo may common kaayo Pinoyanan. So hinay na ako ang pintilpin. Pero giingon diri nga mao ni basic need o mga butang nga gikinahanglan sa usa ka tawo. So mao kini ang unahon niya pagpangita. Pero gaingon diri sa Bible nga kani nga mga butanga mao ni ang gipangita sa mga hintil. So gipangita sa mga Gentiles or hintil. Kung maingon tag hintil, dili ni sila Israel. Ang kalainan kung dili ka Israel, hintil ka. So mao ni nga mga butang nga gipangita sa mga hintil. Unsa may wala pangita sa mga hintil? Ang Ginoo. Kung ngano man wala man sila kaila sa Ginoo. Ang Israel, sila man ang gisaaran sa mga sa Biblia na ay mga saad ang Diyos, ang kaluwasan, ang prosperity sa Israel. So ang Israel yun ang nakailaw una sa buhi Diyos. Sila ang gihawas nila sa Diyos dito sa Ehipto. So sila ang katawan sa Diyos. Ug ang Israel walay hanaw sa Diyos. May gani kita tungod kay gi-reject sa Israel si Kristo, mao nang gihatag sa tuwa ang opportunity nga makadungog kita nga mga hintil ug unsa ang kaluwasan ug unsa ang saad sa Dios sa Israel ug makaapil ta pinaagi kang Kristo. So wala pangita sa hintil ang Ginoo. Kadaghan karon nga unahon ang pagkaon ng bisti, pero wala gid sila nangita sa Ginoo. So unsa man ang giingon sa Ginoo di ay sa 33. Importante kay ini sa verse 33. Giingon niya diri nga, but seek ye first. Na pa sa verse number 32. For your Father knoweth that ye have need of all these things. Ang inyong amahan nakasayod nga nagkinahanglan mo ani nga mga butang. So ang amahan na giisutan niya ang Israel nga nasayod na nga importante ni kabalo siya. So wala pa mo naghisgot
wala pa mo nangita kabalo na mahal nga naa ni siya nga panginahanglan. Siya man ang design sa lawas sa tao, siya man ang design sa ato ang kahimtang sa atong mga kinahanglan. Pero sa verse number 33, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. So giingon niya kung unahon kuno nimo ang Ginoo, kani nga mga butang nga gikabisihan nimo apas nga maglisod kag takop, giingon diri kung unahon nimo ang Ginoo kani siya idugang. So himuot pa ang Dios, gidugang pa sa imuha ang pagkaon o bisti. Kana kung unahon nimo ang Ginoo pagpangita imbis ang pagkaon og bisti. Unahon nimo ug napay gidugang didto. Seek ye first ang gingharian sa Ginoo. Gingharian. Gingharian sa Ginoo og iyang pagkamataron. Pangita ang Dios ug ang iyang pagkamatarong. Importante kaayo ni, mas importante pa ning pagkamatarong kaysa sa pagkaon ug bisti. Ang Dios ug ang iyahang pagkamatarong. Kung imo kuno ning unahon ning duha, mosunod ra ang mga panginahanglanon. Wala nagpasabot pod ang Biblia nga dili na ka manarbaho, dili na pud ka mukaon. Kana siya nagisgot lang nga kung priority nimo ang Dios, di ka maglisod ani nga mga nga example naa kay mabantayan nga muklaim nga sila Kristohanon pero sila naa sa mga sakyanan, sa mga balay-balay nga nangayog mga hinabang, nangayo og mga pinansyal nga pamaagi nga pinansyal aron i-support kuno sa ministry nila. Sa tinuod lang kung ang usa ka tawo naa sa Dios, dili na siya kinahanglan mangayo manglimos para sa ministry. Kay giingon diri nga sa pulong sa Dios sa Mateo 6:31-33 nga ang Dios na mismo ang mag-supply. No need na mga limos. So kanang pagpanglimos sa dalan gamit ang pangalan ni Kristo, dili na siya maoy katuyuan sa Biblia nga usa ka Kristohanon magpaubos, magpakaulaw sa iyahang pagka-Kristohanon sa pagpangayo. Imbis ang Kristohanon dapat pagani maoy mohatag panalangin man. It is better to give than to receive. So unahon ang Ginoo ug iyang pagkamatarong. Unsa man yung pagkamatarong nga gisgutan sa Biblia? Monis ang gihimo ni Jesus Kristo. Kani nga pagkamatarong iya sa Dios, kabalutan nga ang tao ang atong pagkamatarong short, dili kaabot sa standard sa pagkamatarong nga gipangita sa Dios. Example, kita nga mga tao makahimo tag sala, kana pa lang ebidensya na nga ang atong pagkamatarong dili nato ma-perfect. So tungod ana ang Ginoo nagpadala sa iyang pagkamatarong kinsa si Jesus Kristo aron nga tanan nga mutuo kang Kristo makaangkon og kinabuhi nga wala nay katapusan ug dili na siya malaglag sa impierno. Anaa siya kasiguraduhan ni Kristo kaya ang iyang pagkamatarong gihimo ni Kristo dito sa krus. Siya ang nagbayad sa gikinahanglan aron ang atong sala mabayaran, maimpas ug di natapaninglan sa Dios. Ug kana nga pagkamatarong gihatag na ang Kristo. So unaha ang Ginoo, ang gingharian sa Dios. Unaha ang unsay gisulat sa Bible, unaha ang Ginoo sa pagpangita. O si Kristo
ang pagkamatarong unahan nga imuha ning maangkon pinaagi sa pagtuo kang Kristo ug dili lisod nga ang pagkaon og bisti mosunod ra kung ang kinabuhi nimo subay sa Dios o kang Kristo. Di lisod ang mga panginahanglanon. Maayong adlaw sa tanan. Muna yung episode number 17 sa libro sa Mateo, padayon ta sa pagtuon. At hangin na po ang sunod na ito nga pagtuon nga episode. Ug maayong adlaw sa tanan. Ug God bless.